Ako papa lang, dahil lang. Wala ko na kuna. Dahil na pa. May isa ka ba? Dahil na ba yung bilya. Nay, 100. Tapos, taguan na pa dire. Na. Ako scramble, kung makita niyo mo asang 100, asa, kung mapili, asa imong pilion. Imong daog. Okay. Basta, ako ibutan dali, ana. Testing ha. Nara, testing ka, testing. Nara. Na. Di man lagi mo kayo. Makasaman ka. Nagibog na siya. Sige. Okay, wala ka nilabot. Labot eh. Ano to? Sayang naman to. Sige, play na ha. Basta kung asa imong mapilian mo, imo ha. Nara. Wala, ingat ako. Asa man naman 100? Tudlo lang. Abi daw. Ay, mo na gini. Sure na juga kanina mo. Kani gini mo. Dili ka gani. Dili po gani. Abi daw na. Daw siya. Imo na 100 ba? 100 ba? Kaya nga gani wala ni magipiling bro.